Maayong adlaw ug welcome mga ka-Code Eskwela. Aniya na sab kita karon sa atong episode kung diin atong hisgutan kung unsa ang mga trending nga mga developer roles, no? So kini siya base kini siya sa survey nga gikandak sa stackoverflow.com. So unsa kining stackoverflow.com nga website? So kaning website nga Stack Overflow usa kani ka website no kung diin pwede ta ang mga users pwede mag buhat og question and answer depende sa mga topics nga ilang pangutana. So usually naka-focus ang Stack Overflow sa mga dev related nga mga questions, okay? So usually ang kasagaran nga nagagamit aning Stack Overflow mga developers, no, nagadagan sila mga questions or mga yuog tabang sa ilang mga issue or mga related sa ilang development work. So common kay ning Stack Overflow. So uh, if ever nga ang imong career is into software development, I'm pretty sure nga along the way sa imuhang career maka-encounter jud kaning Stack Overflow tungod kay dako ni siya gamit, no? Kay usually na ay mga daghan ni siya ginaadtuan sa mga developers kung mangita og mga answers regarding sa ilahang mga issues or mga questions sa ilahang work, okay? Sa ilahang pag-develop og software. So para makita nato ning survey, no, ato lang adtuon ning website kining insights.stackoverflow.com/survey/2021. So kaning survey as of 2021 ni siya. So recent lang ni siya nga survey. Usually kada tuig ni nga ginabuhat sa Stack Overflow. So sa 2021 I think na-release ni siya August of 2021. So recent lang ni siya. So atong tan-awon no kung unsa ang mga trending nga mga developer role. So if ever mag-venture ka into IT, kung buhat kag career sa IT, posible nga mauni nga mga roles or mga positions ang pwede nimo sudlan. Okay? So ang kani nga survey daghan ni siya kanang lahi nga mga parts, no. So mag-focus lang ta didto sa developer profile tapos atong tan-awon ning developer roles. Okay? So diri sa developer roles mo nino ang atong tan-awon diri na atay several diri ka mga uh, uh, entries no or items. So based on percentage ni siya, so unsa tong pinaka common kaayo nga role, no. So diri sa pinakauna ang common kayo or trending karon is kaning full stack. So na siya developer full stack. Tungod kay ang developer man good dili lang kay developer as a whole. Sa karon nga panahon naka nani siya murag specific nga focus. So for example kaning full stack meaning full stack pwede ka mag-work or naka-focus ka sa tanan nga side sa development. So pwede ka back end or front end. So mao ni siya ang pinaka-common jud or gina-comprise niya nga pinakataas og percentage. So naabot siya 49.47%. So common sab ni siya nga role no as a developer. Okay, ang sunod niya is kaning back-end. So developer gyapon pero naka-focus siya sa back-end nga development. So usually back-end is we're talking of server side. So if you're into for example ang imong ginatrabaho lang is ASP.NET, MVC or unsa tong mga back-end or server side nga mga technologies nila, pwede pud PHP. So usually if you're dealing with mostly server side, imong role is naka-focus on back-end. So kaning front-end side, if you're dealing with front-end, isa sa common pud ani nga mga trabaho is nagagamit og HTML and CSS. So usually mga front-facing nga mga customer facing nga mga websites, no. So nga trabaho. Okay, so kung hanas ka sa HTML ug CSS, including also kanang JavaScript kay pwede po na siya, or I mean commonly used po na siya sa front end. Isa po sa front end is kaning mobile app development tungod kay front facing po na siya. So pwede sab ka as front end developer, either web,
focused or mobile apps. Okay? So ang kaning the rest na diri is kaning desktop apps, enterprise applications katong mga line of business, ug kaning sa desktop pod commonly is kaning mga desktop apps sa Windows nga environment. Okay? So isa po diri is natay developer, no? And then ang next is kaning DevOps specialist. So kaning DevOps specialist murag combination ni siya sa developer and then ginatawag nga katong nabilong po sa operations including ng quality assurance, quality control, testing. So bali murag nahulog ni siya nga mix of everything else. So murag jack of all trades ba kumbaga. And then we have also system administrator. If you're working for an organization, then you could be system administrator, no? If nag-handle ka sa network sa usa ka company, ikaw nag-handle sa mga hardware nila, pwede sad na siya. And then kaning database administrator is mostly nakafocus ni siya sa pag-administer or pag-handle sa mga databases na to. If you're most specifically natay mga SQL Server Administrator, natay MySQL nga nagtrabaho sa pag nakafocus sa MySQL. So usually databases ang focus ani. And then so on and so forth. So daghan ni siya mga roles, no? Naputay designer. And then ubay-ubay ni siya. And then pinaka-bottom is marketing or sales. So although naka sa sales pero naga-deal ka o into marketing or selling mga IT software products. Okay? So mana siya. And then in between ana naputay pwede gyapon educator as a career path. Then naka-focus po ka into teaching in the IT field. Okay? So mao ni siya ang mga possible, or if you're entering into considering na musulod ka or mo-venture into IT, pwede ni siyang mga roles diri as one of your career. Okay? So if you're curious, pwede sab nato tan-awon ang uban parts diri, no? Natay education, kung unsang mga background sa mga kasagaran sa mga devs, no? Commonly college grad with usually BSIT, BS Comsci, mo na siya nga mga mga usual yun nga gina-eskwelahan. Iilan lang po itong mga high school grads lang, not unless they're really exceptional, then pwede na siya. Okay? And then pwede sab na to i-check, no, kung unsa nga mga experiences. Daghan ba mo gani siya mga data points diri nga pwede ninyo i-check o tan-awon. So ato tinangan nato ning learning how to code. So ang coding dili lang kay tungod kay need jud nimo nga mag-eskwela og IT focused nga degree course, no? For example, need jud nimo mag kuha og BS IT or BS Comsci. Ideally mo na siya ang learning path nimo because you have to start somewhere else. Or else, kung if curious ka and want to enter into programming and coding and software development, then mostly there are people po na mga tao nga nakatuon lang coding through online resources. Of course, internet, we have Google, we have also Stack Overflow. Okay, so daghan po nga mga makuha na to nga resources online. So nahimong developer nga wala jud nag-formal og education into IT or ComSci, but then they still manage nga mahimong developer. So okay, so na of course dako nga factor is kaning school. And then of course ang importante pod is you should be makahiligan jud nimo magbasa tungod kay usually ang documentation importante na siya nga basahon nimo as a developer. Okay? And then napoy uban online courses or certification. And then at the bottom natay coding bootcamp. So ang uban interested mag-coding or mag-programming, then sulod sila sa mga katong mga short term nga mga coding bootcamps nga nagpag-provide og actual na diretso nga mga coding lessons. Okay? So hopefully ang Code Eskwela
mao pud na atong i-focus no, o hopefully in the future mag-grow siya nga maka-provide pud siya og resources para sa katong mga gusto sad magtuon og coding og programming. Okay? So, I think mao lang sa ni atong istoryahan no, napatay daghang mga data points diri nga atong istoryahan. So maybe sa sunod nato nga video ato kana siyang i-discuss, especially nung mga technologies nga common kaayo pod or mga widely used nga mga technologies sa software development. Okay? Ug before ta mo tapos niini, ayog kalimtino sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel aron updated ta sa mga bag-o na nga mga videos ug mga tutorials. Ug sa kanunay, uban nilang ko ninyo ug magtuon kita dinhi lang sa Code Eskwela.